Inya mga idol, atong nakita na tong Bay Ramon diri unahan. Oh, atong balikon ba? Naa si Bay Ramon diri. Sige paabot ako mga idol. Naa kuno siya surprise o mag-vlog ko na. Okay kayo, okay. Bye! Woo! Bye! Ala, nakataas mo na bay? Jumbo na mo na bay? Lo, grabe ito amigo. Bila na inahurote mo niya? Ha? Bilangin mo. O karon mga idol, si Bay Ramon na ay hunghong-ihong. Nagpalaban na to si Bay Ramon mga idol, kayang manok ipangkawat. Dili na gyud si kantos mga idol, mao karon iyang ipa-vlog. Dili pud baya lalim nga imong manok kawaton, kapoy kay pakaon. Unya ang lahog, mahal kayo paliton. Bahala nagmabulgar ni Ron. Naluoy lang pud kung ni Bay Ramon kay kahilakon. Aw, kung muhilak si Bay Ramon, paimnon lang sad nako og tiki-tiki Ron. Dagana kay manok, ikaw ako bay. Agsur di ay! Ako bay, nagpa-ilove na ako, kaya di ko gusto makasako. Kinsa man si makawatan niya bay? Istorya ilistar ako na bay? Oh, sige, sige. Sige, paminahon ti ka. Ang ako ang manok, doon ako hinikta nga ikatangrit ako. Oh! Karon nihangyo kong anak nga ako lang paliton pa. Oh. Ako gilansa di ako, paliton ka na makita. Oh, ilan sa tanan nimo? Kawat man. Sus! Pagkawat man, baligya ko ng visitor. Kinsa may nagpalit? Kinsa mo siya nagbaligya? Kat mo di kuwatan? Apo na ka! Nagyahak na sus! Apo na ka! Nagyahak na sus! Naunay ni tas na. Nauray ni tagtari sa apuhan ni apo day. Bay, mo na i-vlog. Unsam ni? Dogon. Nagkawat. Oh. Mo na ko i-vlog ko. Oh. Nali no? Tingnan ko, kita ko niya kamo. Oh. Kadaghan ng istampa yun. Ayaw mo doon na rin napita kay budol mo. Suspect mo. Ano yung sokpes? Tinunan rin tukal man. Ngayon na ikawat ako mga apo. Na? Naunay din sa tari si Bay Ramon mga idol. Iyang apo mo initirada sa manok in town. Na-vlog ka, ipakita nila, harumahadlog na sila. Ba? Kinsaingan si mong apo bay. Kato nang i-shout out dire. Para Ay lang bay, anak sa kong anak si Ron. anak si mong anak. So imo ging apo day. Wala lang musulti sa pangahan si Bay Ramon mga idol. Kay kung mausap og pangawat, amo na lang kunong puniton. Da, bahalag apo oy, basta mausap iya lagig kunong prisuhon. Wala lagid kunoy loy-looy ron, maora man gihapon siya unayon. Iyahan lagid kunong patagmon. Sunod gani, kawaton mong manok. Ingna ko dire. Ha? Mo bitang sumbong ni mo. Oh. Kay ako ginako. Hunong na mo kag di mo hunong. Urot mo. Ug usay madakpan. Tugan mo. Oh, sige, ane. Tagaan ka idea, ha? Unsaon na to na pagsumpo ng mga ko. Tuk mo ni. Oh, unsaon na to pagsumpo ng kotan. Oh. Anaon ni siya, bay. Ayan ni Joel. Oh. 5 buok manok. Sus! Kawat ang hiniktan. Oh. Ayan junior ni tita. Ug sa kalibot. Unsa man na siya? Gisudan na siya? Ambot lang. Wata kibaw. Sus. Karon, diay mga bayong tulog mo. Diputla sa og, gibili lang og, gikuwang lawas. Na. Tarong na bay. Bahisa na. Di, tarong na bay. Sinalbahis na bay. Oy, ana ni bay, ana ni. Mo na. Katong suspect kung kanus ana gikawat ato police station magpa-blatter, then pailan siya kaso. Oh, pailan na kaso. Oh, yate. Mo na kung sapulan lang nga. Oh. Hunong na yung tao mo. Kag dili kay mo mo nong, kung na yung bisyo, hurot mo tanan. Bao yun. Naanak ko na witness si Bay Ramon mga idol. Kay ang kawatan, kahubo-hubo in town og da sa manok og dinagan. Kaya doon na naman yung suspect, doon na naman yung tugyo na kumauna. Ay sus. Imo ano mo sa istoryahe po ni mo nga po na ayaw na taon dong kay maunay ka. Oo, bitaw ako ibadlo nga. Hulong na yung taon mo. Unsa man sila busy na? Awa ko iba. Ang ako lang kuya, kanang kawat. Lagot mo ng kawat yun. Basi. Why siguro doon na yung bisyo, kanang kawat man. Oh, naapil na mga ning kanang mga kawan ba unsay hingos-hingos unsay tawagan na bay? Unsay tawagan na kanang photos og kining silver unsay nga nana? Tuyop-tuyop na inana unsa man na? Ako bantay na bay, unsa na bay? Oo. Ako bay, di mo ko apil na pero wa ko tumaw na. Oh, sige lang. Ako mo ang kawat lang kanang kawat ako man no. Mao gani. Ako lagot ko ni nana. Ay kawat kay. Umay pangayon hatag ka. O karon mga idol, ang tambag ni Bay Ramon sa mga kawatan og manok, ayaw lang mo pangawat. Pangayo lang kuno mo kay si
Bayramon manghatag. Ang tambag ni Bayramon sa mga kawatan mga idol, pagkugi pod mo og inyuha oy. Nahimo man gani niya nga tiguang na siya. Kamo pa ka nga batan-on pa. Mao karon si Bayramon labihang laguta. Lagot gani ko pasaluan Na. mo. Di ba? Tanawa, si Bayramon nahurot ng pailob niya. Ug karon, iya lang ko nang ipaagi og kanta. Matay, bongay bakyaw at mga puto. Oh, luyas mga putot ba? Tanawa ra, mga putot na angin pa. Ang nga.